Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City pakusgan ang operasyon batok mga bao-bao o mga tri-cab nga gabiyahe sa National Highway sa syudad. Ang mga malapason, pamultahon. Anong report? Gianunsyo karon sa Roads and Traffic Administration kun RTA sa Cagayan de Oro City nga mas pakusgan nila ang mga operasyon nga ginahimo batok mga bao-bao o tri-cab operator sa syudad. Kinisubay sa parayong pagpatuman sa Memorandum Circular 2020-36 o prohibiting tricycles, pedicabs and motorized pedicabs from operating on national highways. Among kamanduan, mas natagad karon tungod sa nagapadayong drainage and footbridge project sa DPWH sa Barangay Puerto ning syudad. Usa matod pa sa mga nakababag sa dagan sa trapiko sa mong lugar ang mga bao-bao, tricycle o sikad nga gaagi sa national highway. Busa, mas pakusgan ang implementasyon sa mong pulisiya. So, part of our plan natin na tumutin, ano man yung circular, is amo naging tuloy-tuloy naging among i-enforce, nagitan sa buo pa, ingon din sa Takayan, sa Cagayan de Oro, including during night time. Ato naging sa nang i-totaliman. Tungod bawal sa national highways ang mga bao-bao, dili sila muagi sa CM Recto Avenue, gikan sa Ipunan hangtod sa Bugo. Aduna sab mga dalan sama sa Mastersons Avenue, nga giilang mga national highway kung asa bawal sab sila nga mobiyahe. Dili moubos sa 1,500 pesos ang multa o silot alang sa mga bao-bao operator nga madakpang gabiyahe sa national highway. For safety purposes, kini mga klase nga sakyanan, mao siya nga wala sa tabuti nga mo agi sa national highway, dili siya pwede mo sagol sa mga four-wheel vehicle nga nagdagan gali o mga sobra sa 40 ang kph kilometer per hour. Sanglit mulungtad pa sa sobra tuig ang proyekto sa Barangay Puerto, hangtod nga wala matod pa'y ipagawas nga national provision o mamugna nga balaod, magpabiling bawal ang maong sakyanan sa national highway. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.